Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ug karon mga higala sa laing sumpay ning naghinapustang sugilanon. Munyika. Dili ka mo lampo sa inyong kadautan. Hilom! Ha? Gibati ka nagkadlok? Nganong hadlok man ko? Amo ning balwarte day. Nganong imo man kong gipahilom? Alingog-ngog kang paminaon. Letse. Pahilom man na imo anak. Ayaw lang balik ka sa nga akong anak. Kaletse ba? Ayaw kong bandui ha. Unsa man? Gusto kang ipalayo ko nimo ang imong anak? Gusto ka? Ako nang patutyon ng akong anak. Aron siya mahilom. Naaraman di ay na. Kinahanglang magpaubos ka. Kay ni akas akong puder. Ang gani ka magpasalamat. Nga gikinahanglan kaayo namo ang imong anak. Busa, dili nako siya pasakitan. O kon pahilako na sad nimo ng imong anak, ikaw mo'y mahiagom sa akong kabangis. Day, dali na day, tutoy na. Ayaw na paghilak, ha? Ngano dugay jud abli oy. Dagit na kidnappers munika. Luoy ko ako munika oy. Hasta putsara. Abli na jud gamoy. Kurog na sa unsa man ni oy. Nagkutawag na. Kinsa man ni wago kaila. Hello. Ay, maayo untag na kontak sa detective si Mateo aron ilag yung matultulan ng ilang nahimutangan. Sige mo, sali ka na detective gaway klaro. Saan naman taon mo eh? Sumantuan na magasdungan tulito ma'am. Nakaila di ay si Anton sa detective. Oh, maona diha. Maona. Ako mo bangutanon. Kamo mo'y naikontak ka na detective. Gaway klaro na ba yan ninyo eh? Basi ko ato kaila pero ang buot na ko'y pasabot ba nga matultulan ka sila ni Dong Anton? Mas labing maayo cute nga ang detective maoy makatultol. Kay dali ra niyang matawgan ang mga pulis. Oo, karon matawag mo. Gasunod man si kasi mga pulis. Noong sa naman tao ni Mamoy. Ay, ikaw ba? O Nga. lagi. Oh. May mga pulis lagi ang nakontak sa detective. Pero sa may makatultulhain ron sila dadas mga sindikato. Awa na. Nagkalibog-libog na ta. Nauna. Okay, kalma lang ma'am. Say kalma. Makuha pa ni kalma, Bugart. Makuha pa ba ni kalma? Sorry, good. Kauban sa gidagit si Mateo, ha? Tuap pag yun ang akong apo. Kopi ma'am. Kubi ikay higop ko tao ni mong kakay Bugart. Halahot naghigop. O kung wakay mahimo, ayaw pagsigig atuban ako. Okay, karon din ma'am. Tawad ka coffee. Kalma lang good. Matultulan na rito ilang hideout mga sindikato tungod ni Dong Mateo. Kalma lang. Saan ka hiluto na ko mong head? Hello, boy! Di Imo mo magkukutawan kung kape ka, ha? Nga nung nagsige pa makagbarog niya, sige giyawit niya. Abi, hilot-hilotong sa tika. Si hilot. Imo tiil. Suwayig hilot. Suwayig hilot. Sige dayon. Gusto ka? Ayan. Mura nagkakakulatan ako. Karon na yun, ma'am. Kulang Ha? kahon kakit-kiton ko ni mo, Bugart. Kung ati kag kopi. Ha? Ara sa kagadit. Sige, reklamo pagdali. Kay kabutudo na ning akong dugan sa tumang kakulba. Wala eh. Ha? Ay, ginoo ko taon. Nga nuwa masabdayon kumutuo sa hangyo ni Anton. Ngatagan na lang sila sa ilang gipangayo. Ay, nga nugyod. May nung tagli pag mo ni Mateo ang iyang cellphone. Aron masundan ko hain sila karon. Lord God, panalipli ang taon sila sa sarong si Dong Mateo. Huwag ang among anak. Hinaot nga way daot ang may tabo nila. Sobrang ako pagmahay, Amy. Anong miabot pag magkikasaw kinabuhi.
pagkahapdo sa bawo sa kalipay nga akong natagamtaman uban nimo. Kasilagan to kay Amy. Ug kun mahimo, ako mo imo patay nimo. Pero sa akong dito na ako pagpatay sa ako mga kontra. Nga, di ko daang armas. Bala na. Basta nga maluwas ko yun sila si Sarah ug ang among anak. Ingon man si Mateo. Arang-arang, may kontak ko sa cellphone ni Mateo. Animal. Hain pa madiay ni si Roger. Kinahalan nga iyan na matawagan ang inahan ni Anton o baka si Anton mismo. Aron amo na magkuha ang kwarta. Wow! Maghigda na sa deko ini sa dagang kwarta. Dagang kwarta? Minilyon nga kwarta. Animal! Mihilak na sa nabata. Pahilo man ang imong anak ko ay leche! O sama ka? Dili ka makamumupahilom sa imong anak? Ayaw lang kasuko. Wa makasabot ang akong anak sa iyarong kahimtang. Hinungdan nga nagsigisig hilak. O sino makasabot? Wa siya makasabot ganun gihimo ninyo siyang kasangkapan aron mo makakwarta. Ha? Unsa man? Gusto kang pahilakon kung maayo ang imong anak? Ayaw kang kilabti ang akong anak, ha? Bisag paghikap, gidid-anti ka. Kaya wa maanad ang akong anak na singkasingkahan lang. Nababoyan sa pagtatar. Hilas ni mo. Ilambos ko hinoon ang imong anak. Ah, sige! Sige, sawaye! Sawaye, bisag paghikap lang. Sawaye! Jud, karon gawas na ko din Pagbantay yun sa imo ron nga himutangan, Mateo. Kauban ninyo ang sindikato. Do na tugon, mama. Kidnappers, di ay mo kauban din Bantay lang ko. Gusto na ko luwason ako munyika o Zara. Gawas ko din Bantay lang ko. Inay, Jud, Mateo. Inay lang, Jud. Kitaan, kidnappers. Gawas na ko. Ay na. Di na init. Gawas na, Jud ko. Hain, kamunyik ka, no? Pagitaon na ko, munyika, og si Sarah po. Lo, nas, sakinan sudni. Dali ko tago, balik ko lubot auto. Buang sa ni auto, oy. Nganong ka sa sudni. Balik noon ko tago din limot. Unya lang ko gawas, oy. Dugaya ko nimo. Ayaw na lang kasuko. Ni ada bitaw ko. Gusto na ko makakupo sa 5 milyones ka pesos. 5 million pesos. Dili na 5 million pesos. Oh, dili na 5 million pesos? Pila naman di ay, Roger? Doble. 10 million pesos. Ay, ng bata nga gingan mo. Tuwa sa kwarto. Kauban ang iyang inahan. Oh, imo gibiyaan? Tigalig makaikyas to sila. Dili sila makahimo sa pag-ikyas dinhi. O saban, wabay nakasunod ninyo din Gibangaan ka sa imong mga tao? Gawas pa, kondo na pa nakasunod namo. Dili minimo maabtan dinhi nga malinawon. Maugid na yakong gikawilihan ni mo, Eme. Maro nga sexy. Nanon niya, kanus amang kumakagunit sa 10 million pesos? Karon na. Tawgan na ang inahan ni Anton. Aron makuha dayon nato ang kwarta, Roger. Naginaminam na kumugunit sa maong kantidad. Kalma lang. Makagunit ka lagi sa maong kwarta. Dali. Ubanay ko sa bata ug sa inhan.
Salamat nga nagpadayon ng kontak sa cellphone ni Mateo. Nagkaduol na ko sa imay mutangan. Ayaw lang yun pag nga ang iyong cellphone, Mateo. Ayaw lang yun. Aron matultulan tadayon mo. Pero kung tuan ako dito, kung samsay ako ikasukol sa mga sindikato, huwag mo ko'y armas. Oh, bahala na. Di lang yun ko mapakita sa mga sindikato. Kung makakita ko gigayon, ilugon ko ang ilang armas. Hangin makataon magtago si Mateo. Amy, bayaran mong mahal kini mo gibuhat kang Sara ug sa among anak. Hangin na jud. Dali ko gawas din ni Bike. Kayo limot pa jud. Asa ka sila Sara o ako menika. Mayunta. Wag kita nako. Asa ka nako ngita akong menika og Sara oy. Ay, kurog na sabay. Ako day cellphone. Ako baga ni tubagon. Di na nako tubagon oy. Tingali dungog sila nako. Pero kinsa ka tawag nako no? Tago ko adto ko labong down ay tago ko dito niya nga tubagon nako cellphone. Ako tanawon kinsa tawag nako. Ay mama mama malagi nawag lagi ka. Usog man lagi ang imong tingog, Mateo. Inayak kitingaling madunggan ka sa mga sindikato. Tago ko ma. O wapay nakakita nimo? Walagi. O niya, imo nang nakita ang imong ika o si Sara? Palagi. Bago ko gawasan lupot sa ato. Unsa? Kuan ba? Luyo auto. May gani gawas jud ko. Ayaw lang yung pagngalang imong cellphone, ha? Ayaw i-off. Gisundan nila ang track sa imong cellphone. Doon na mo luwas ninyo ng mga pulis. Ako lang luwas. Ako munyika ma. Ayaw panganti, anak. Basta, pagpantay lang yun, ha? Ayaw yun pakita sa mga sindikato. Di lagi. Ngita na nako munyika ma. Ngita na ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!